Hi guys, hi mga kaupaw, madyong adlaw nitong tanan. July 31 na deron guys, katapusan sa Hulyo. Bidyaan na ang mga kayubos, mga kayugot o mga pagdamot sa buwan sa Hulyo kay ugma Agosto na pod bitaw. Kumusta naman mong tanan, tingdiga mo na derong orasa guys, agsita tayo diyan ng laba. Si Precious to ah. Hi sanak be. Hi sabi. Ding. Hi. Hi. Hi! Nagduwa-duwa si Precious kay busy ang linya. Diya, madyong oras dahil sa tibuok kalibutan. Kumusta na namang tanan? Hinatman nga okay ra mo. O way mga dagko ka dyan mga pagsuway sa kinabuhi. Diya, ang manam sa tayo gandam sa gulay guys. Kay magsunob ni gulay da. Gandam ni tatay ag batong sayote o kubasa. Kay naglaba lagi siya dyan. Hindaan po kog hay-hay. Hinda. Magluto sa pud-una. Kay alas 10 na kapin. Paano din ipakupsan ag manok guys. Diya ag manok kay mamantika raw man nag-idya. Kay nga naman na ng manok sa merkado. Diya gigisa na nahagloy Diya sibuyas. Ang luya guys, lamig din ang luya pero may kay pawa na sa ang biasa ka nagyasa ka naluto na magpanakot guys, na brown na. So karon ato na pang ilunod ag gulay dunganan na laman ni kay pareho man niya silang pareho ra maluto so dungan ra kaluto. Oras niya available na mo dari guys sa bahay kaya pamalagay na kalakaw so oras pa ilutoon samtang nagluto og gulay guys takang na po tayo ng ag mong dinungag nga naay turmeric powder. Kaya murag nasutayin naman si Japanan guys. Pati gulay. So ato nang ilunod ag ikaduhang kumot nga sunod. Bali lasaw nga sunod. Lasaw nga sunod. Mauna ni glasaw nga tuno sa lubi. Ibutangan na din na gamay nga turmeric powder guys. Diya. Luto naman ni si Jia. So ato nang ibutang ag unang kumot sa tuno. Ag espiso nga sunog. Mao na ni guys. Gilunod na nahaag. Espiso nga tuno. Ag unang kumot sa sunog. Hindi. Isa? Dali, dali ka na rin. Dali kami kon. Dali, tignan musik ko. Oo. Manok.
Ligo lagi na. Luto na mong paniod to dang panihapon ug nay sobra og ma-apil na pus pamahal. Juice. Wah! Islit ya? Ganda. Beef. Atong lilian ang ginung guys. Charan! Muna si Jagamon. Yellow rice kay na turmeric. Nagbasa na pod ka ding. Full ana kasi mong duwahan. Yan na. Isus. Isus. At ka sa animals ta animals. Monkey. Haraman ko. Haraman. Haraman tong animals. Dara. Tudluag monkey. Giraffe. Tawag giraffe. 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 Giraffe katong tasog liog. Fishlet, giraffe. Fishlet. Kangaroo Giraffe. mo na. Tawag giraffe. Giraffe, ang Giraffe. giraffe. Kutong nasa taas liyo. Taman. Ha? Fishlet, giraffe lang. Babaw. Giraffe. Oh, mana? Monkey. Elephant. Tawag elephant. Ibabaw. Sa babaw, ilipan. Blue ang Blue ang color. ilipan, blue. Blue. Ibabaw. Lion. Mag-eat na among precious. Naay kubasa, naay sayuti og batong og chicken breast. Ga rice pod. Sige, huyop-huyop sa una kasi ginit pa ha. Yun na, yun na. Ba't kay agyayay? Kani uto na deta ning Dali. guys. Uy, nanas. Nagamang Videos luto. na na oh. A few moments later. Ang harvest sa food ni Galugbati guys. Precious. Pakag ka din anak lang mo rin. Pakaw mo rin. Ano ra? Ano ra? Ano pagana? Harvest sa food ni Galugbati. Kaya mong lapuaan. Butang sa planggana. Butang sa planggana. Butang sa planggana agulay. Ari ra ayo na dadato. Ari ra ding. Ding. Hindi ka rin butang. Tapak ko akong gusto ko. Ano? Kuha. Nakuha na ko. Ayun na. Nakuha ko na itong gulay na. Kuha ito. Kaya itong gusto ko. Wari ito. Wari. Ang hawid mo duwaan. Ibutang sa gunay mong duwaan kay mayab. Ibutang mong duwaan na to. Oh, tumbanan mong planggana. Awa na. Awa na. Dito ka. Ako rin magkuha ang tatay. Madung hapon din yung tanan guys. Oh, tali gabi na di ay. Kay ani hapon naman ni. Kita man ni hapon tanin jud guys. Aga mong suwa magyapon katong utan gandang sinunuban. Bila ako maglanlan na lang kog utan kay di na ko maka-organize. Si Precious ay mong kaanak. Egg. Egg among gikaon. Na mga unta. Yun.
Nganta. Ig isang gikaon, dahungitan pagluto ginagmay ugutan. No, no. Mas tita na. Tita. Ugutan ganja. Mas tita. Ano? A few moments later. Madyung gabi ni Lindong tanan guys, sumanadamig panihapon, ang oras is alas 7:20. Sa dumi manihapon kaya na may bata, ang makatuhog na, di nakapanihapon. Ang sana galit itong topic. Amo share day ko ninyo guys. Bahin sa katong pap smear bitaw. Pagka Monday di ay July 28. Mada ito si day ahang schedule sa pap smear dito sa center. Madyo man dito sa center kay ba pila pay bayad ka o sa ospital o ibang clinic sa center kay 400 may lang tingin. Pero libre na siya kuan breast exam. Wa pa ag result na kay 2 weeks pa kuno na sa makuha. Kinahanglan jud data magpa-pap smear guys basta kay nanganak na ta or kanang ning kuan na kuno ning kanang suway na ba og nanay ka ipon ning anak. Kinahanglan na kuno magpa-pap smear kay aron kit anang imong cervix o prone baka sa cervical cancer. Kasi naka-experience sa diha og pap smear ako. 39 years old na ko karon pa ko kasuway og pap smear kay malagi to giagni man ko sa center. Ila kong gi-schedulean. Pap smear kay malagi schedule man lagi kay kinahanglan man lagi pud og na may bayad unja aron di pud kuno kadyo daghan magdengan mong hang schedule das Monday day ang lakaw day mi bisag matag panahon gunuwan pud banaban pos precious kay di man pwede gibilin pero thankful kadyo mi nga nay tricycle magamit kay anytime makalakaw mi nga diretso na kay nami masakyan. Kandi? Unsa man to nak? Kandi? Nag-study na mo diha? Sige. Diya guys. Wala data. 1,937 subscribers. Yung tulin man pod guys, bisag wa ka mi vlog kay mo malaging may content tadas lagi si mana pod kapin sige uwan para masin sabay. Ano yung panangaban nga maingog boring lagi kuno mang malagsa na lang mo pod mi mag-vlog mag-update na lang po may 1,937 na ta guys. Pila na lang may kuwang para mahimutang 2,000. Dali na mo kaya rong maka panghatag na kuno yung jog advance na pinaskuhan bala ginagmayra. Basta kay na makapahali pay pud ko. Ginagmay ba dya kay daka na ba dya nakalipay sa makadawat kay bako kay isa mi dana nga makadawat galing ni malipay jud ni. Car. Hangga sa mga niaging kuan di ay mga niaging vlog ako makapanglantaw sa itong mga comments bitaw sa mga vlog na sinagi kay malagi itong nagwanuan ni Darin guba man nung pagamang linya sa internet Bas. Giadyo pa po, so tagtaad ng internet mo nag dua kagabi is na itong may signal ang saka itong pagpagwanuan po lain pag signal kay uding po shout out day ko sa katong mga nananaw sa naging vlog Ma'am Berna Mendoza, salamat sa pag shout out pa. God bless sa inyong to. God bless po din dyan lahat ate Sherry kahintong Ulrich sa Arkansas, USA. Dali ariday ako kapas anon og tangad labon ni daghan na jamo kay operating gamit. Katotong niniingan na nga ang tangad kuno sa gulan kuno og kamunggay ug kuan periwinkle katong kumintang para sa mayuma kuno nga herbal. Gusto ko mo tilaw pero basin makakuha di pud si undoy og kuan kumintang musuway pud ko pugon. Tangad po dire kay isar ka punuan mahal man jis diyan na pa diya ba nang ladya na lami man ditong nas probinsya kay namirahan tangad sa silingan panglabat kung masala man mo diha te init diha sa US karon
Ja Ate Jelia Bernardo Buholana, kumusta naman mo diha te? Te Sherry, alright. Hello baby, but naman kabuyag. Oy, napay pawib-wib. Love you be. Love you pod, Mamila. Ma'am, pili sa taghap. Ma'am Sara Laila Amid. Salamat sa pag-shoutout pa. Hello baby precious. God bless po ninyo ma'am. Si Ate Lodi Saladin sa Japan. Bye bye precious. Ano na precious agoy mata na lang nakita. Manginig lagi siya ka nang mag-vlog ko nga. Magdao ko ni Jago sa siya mahawid sa cellphone nga mag kuan na ra po bubagot-but ra po. Ma'am, luluman din pista pod Batuan Bohol pa July 25. Ay. Dengan dipot sa lungsod sa Alicia kay July 25-26 ma'am padag. Pista sa among lungsod. Ma'am Milos Mejias, God bless you always opa undoy and precious. Daghang salamat ma'am. God bless po din today. Ate Luncia Ayop, salamat sa pag-shoutout. Violet, God bless you and undoy Armando at baby precious. Good luck and good health and wish you all the best regards. Kaya katong salamat sa kanunay dyan. Kanunay ka kanunay bisan pa sa among Facebook ug dani sa YouTube na dyan ka kasagjag ka mo comment. Ngayon salamat. God bless you more. Doble amping po mo sa italan. Ate Mars and family in Korea. Nindot bitaw ng turmeric pa. Mga hapit na ko 19 years old kinaon turmeric kay ang sudan permi halo ang turmeric. Bitaw ma'am kay naman jud piningan ha. So na ra man po ko nakahibaw pero ni timing palagi po ko og an kanang naiasa ka palit og turmeric nga maajugon. Diyan si Ate Sherry dito ngayon nga na ako ni manghimo ay dito sa ila katong ilang manghihilot kay ilang man ko dagto kay nakapahilot man ko dagto. Te insan ni pag-contact si Ate Minying te, sa Ate Minying ba to? May manghimo sila turmeric. May dito to ba kay sure jud ko nga pure to. Hello, Ma'am Arlene Rolon. Hello, Ate Mars and family in Korea. Kami diri pa og giulan ra og mga 1 week pag man pa tinapod ka init 37 degrees every day. Grabe init na pud di every day. Ate Lodi Saladin, lami kay ng alugbati day oy, lami bitaw ti halos kada adlaw na jud mi ka nalig alugbati kay hapon kita nasa kuan healthy man day pod makatabang pod. Kasi precious mo kaon pod. Saya murang steam. Murag ka na nagmura pod mi nag-steam og kanang ganas bitaw kanang nay kamote tops. Bitaw bala ginagmay day pa basta kay naa pero mao jud ko. Lourdes Saladin, nakulit na ko tanaw day precious tabian naman ka oy. O buyag na bitaw timo tabi dyan na siya basta ganahan po na isahe po dito ganahan magbugot-but magatubang sa kamera. Masapot po. Maura to dahil katong salamat ni Don Tanan binasa kanunay na diyan ang kapag-aibang lagi si kuan lagi tunggingan ni Ate Sherry te. Si Ate Minying nagbubuhat pa bakaron sila te o kuan. Turmeric mas majo jud tunggikan sa ato kay murag sure jud nga pure ba. Pero murag pure man sa pure among napalit ari pero lami po tong dito kay man siguro jud tagway sa goal. Sister. Saan di pag-contact si Ate Minying te sa iyang Facebook di ay. Sweden. Nice. Damong panahon dire update. Okay nagpanahon mo dadag sa malinda ha pero kuan ni init na pud siya. Okay nagpanahon madyo ng tagwa na pay datang panahon nga. Lolo. Hapit dire kay madyo na. Lola. Okay na pud panahon. Tatay. Unsa man na shows? Kanira makada shows so pagyapon ka na human shows. Kaya nagka ugmahaman na itong ahang result sa
kuan smear test. Magkuan ako gi schedule na po ko ultrasound para masukod ug mahibaw ang tunang mayo sa ilang unsa ning dako ba siya or basin lay pag gamay ra mas maadyon pag ning gamay ra karon madara siya tambor nga mag kuan na naman jud ko dani maghuwat na naman jud ko milagro nga di na ta operahan kay lisod nagpa-opera pa lain na pang adyohonon maka kuaning nga nang opera makalangan sa atong kinabuhi maka daghan og trauma bitaw. Mo salam tayo atang update karon guys panghitabo sa kinabuhi kay mo man yung tema jud ka video madyo na laman ma-update pud mo labi na tong naghuwat sa kanunay sa among vlog daghang kadto salamat ug sa nagmahalan mga way paglubad ug labi na sa katong naa kanunay nagtimbaya doble amping mong tanan. God bless us all always and peace baby Joel always kay bata samok na gipapahon na gid ang libro kay nagkuha na siyang unlan kay mohigda na kuno mi. Kau ipasangat ng tatay la ka. So maro to guys, see you again on our next vlog. Bye.